Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Anining higayon na mga higalag mga kaigsunan, Brad Rini o Brad Daver, dili na ito makauban ang atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio, at the same time, Chief Minister sa pagtulunan sa PBCM tungod kay doon na siya importante nga giasikaso. O sa kabilang mga kaigsunan, ang gitahasan ni Reverend para pagpadayon sa atong programa o paghatod sa mga kamaturan, ingon man sa pagtubag sa mga atake o nga gihimo nga atake sa usa ka pastor sa Sabarista nga nanukad inining maong silbihan sa RP Index KD Dipolog. Nagsunod siya sa among programa alas 6 ngadto sa alas 7 ang amuha iya alas 7 ngadto sa alas 8. Kini nagpaila nga pastor sa Sabalista nga mao si Mitchell Bendilio. Og ang tema atong i-flash sa screen aron nga mahibaluan sa mga naminaw nga aduna kitay tema nga pagahisgutan karon og pahaom usab sa mga pagtubag nato sa mga atake sa nining atong kulukabildo na sa pipila na ka mga tuig mga kaigsunan kini si Mitchell Bendilio pastor sa Sabalista. Nasa screen makita nato ang tema nga atong gi-flash naguluhan kini og ang mga katawhan sa Dios. Matud pa giingon dinhi kinahanglan sabton pag-ayo kun unsay ilang madungog. Mao kini atong tema nga pagkakatawan kita sa Dios kinahanglan sabton nato kun unsay atong mga napaminawan og atong nadungog. Kay kun magpaila kita nga katawhan sa Dios na kita sa pagtulunan nga giila o gisunod nga mo'y kamaturan unya natay mga nadunggan nya dili nato sabton dili nato tulot timbangon mohatag tag conclusion ritso nga supak o contradict sa mga kagustuhan sa Dios adili kana mo'y ilhanan sa matuod nga katawhan sa Dios. Busa kung katawhan kita sa Dios kun unsa may atong nadunggan atong napamatian ato kiding sabton pag-ayo. Sa Biblia ang tao gitagaan sa Dios kumplito sa iyang bahin sa mga lawas niya sa ulo na ang mata baba ilong og ang dalunggan. Din ang dalunggan mo'y gamiton sa igdulungog nga din mo'y mahibalong makadungog ang dalunggan. Og sa diyang madunggan nga ang dalunggan sa diyang dunay madunggan kinahanglan pod iyang patalingugan. Naba sa Biblia Brad Rini ang pruiba nini nga ang dalunggan mao gyud ang makadungog og sa diyang makadungog kinahanglan gyud siya nga mopatalinghog kun na siya nadunggan. Doon na gyud sa balang kasulatan Brother Ronnie nga nagaingon din sa Mateo kapitulo 13 versikulo 9 ug ang pagbabasahon nga Biblia is the Bible nagaingon ang may mga dalunggan nga makadungog kinahanglan siya magpatalinghog. Busa matinaw busa mga kaigsunan matinaw sa nabasa sa Biblia nga kung matud pa ang mga may dalunggan nga makadungog kinahanglan siya magpatalinghog. Brother, kung basahon nato sa laing hubad sa Biblia kining gibasa sa kaubang ministro Brad Rini Tilibrico ang Mateo 13:19. Sa lain naman nga hubad sa Biblia o version sa Biblia giunsa na kini sa pagpahayag. Atong pagkabasahon ro doon sa ang pulong sa Dios sa maor gihapon nga version Mateo 13 bersikulo 9 nagaingonan ini. Kamo nga nagapaminaw kinahanglang sabton gayud ninyo kining inyong nadungog. Busa matinaw mga kaigsunan no? Busa matinaw mga kaigsunan sa gibasa sa ang pulong sa Dios nga matud pa kamo nga nagapaminaw kinahanglan sabton gayud ninyo kining inyong nadungog. May dalunggan ang tao nga muna ang makadungog o kinahanglan pod kini siya nga magpatalingog kung may dalunggan. Pero matud pa kung dunay nadunggan, dunay napaminawan, kinahanglan daw nga sabton gayud kung unsa ang nadungog. Sa ato pa dili lugar litso conclusion. I-evaluate timbang-timbangon sabton pag-ayo kung unsa ang nadungog. Mao kana ang pahayag ngadto sa mga matuod nga katawhan sa Dios. Nga naman, tungod kay kung dili nato kana i-evaluate, dili nato mahatag ang husto nga pag-interpret kung pananglitan mohatag kita sa atong mga konklusyon. Unya dugang pagpahayag sa Biblia nga kung kinahanglan sabton, kinahanglan magmatngon usab ang tao
mahitungod sa iyang nadungog. Sabton og aninawon tungod kay kung dili nimo hatagan sakto nga pagsabot, basin unya magkabulyaso ikaw sa imong mga pagkonklusyon ni ana. Sa Biblia brad rini na bagyod nga gipahayag nga kinahanglan magmatngon pod ang tao mahitungod sa iyang mga nadunggan. Nagit sa balang kasulatan, Brother Ronnie, nga kinahanglan gid nga magmatyon gid ang tao sa iyang madungog. Dini sa Marcos Kapitulo 4, versikulo 24, ug ang akong pagkabasahon nga Biblia, mayong balita Biblia nga adunay imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal nagaingon, og si Jesus mingon usab kanila, matngunin ninyo ang inyong madungog, ang sukdanan nga inyong gamiton, paghukom sa uban, mausab ang gamiton sa paghukom kaninyo og labaw pagani. Kung mao mga kaigsunan, matinaw sa gibasa ni Brad Rini Tilibrico kauban nga ebanghilista nga kung doon natin na paminawan nga kinahanglan nato ang paghatag og pagsabot niini, kinahanglan po magmatngon ang tao, ang katawhan sa Dios mahitungod sa ilang mga nadungog. O gawas nga magmatngon ang tao, Brad Iber, unsa pagyud ang gihatag nga mga pasidaan ngadto sa mga katawhan sa Dios, gawas nga magmatngon sila sa ilang mga nadungog. Kinahanglan sab nga magbantay dadron sa kining pagapamatian. Atong pagapribahan pabor na to silahang Biblia nga Seventh-day Adventist Church nga Biblia sa Marcos 4:24 nagaingonan ini. Ug siya mingon kanila, kinahanglan magbantay kamo sa inyong pagapamatian. Ang takos nga inyong igahatag mausab ang takos nga inyong pagadawaton. Ug labaw pagani unya ang igahatag kaninyo. Busa kinahanglan nga magbantay, magmatngon, matud pa sa pagpahayag sa Biblia nga gibasa, gigamit nato nga mga bersyon sa Biblia. Kung doon na tayo madunggan, mga higalag mga kaigsunan, pagkakatawhan kita sa Dios, magbantay o magmatngon kita. Atong sabton pag-ayo ang atong nadunggan kay mao kana ang gikinahanglan sa Dios ngadtos iyang katawhan. Dayon, kung dili nato kini mabuhat, mga kaigsunan niya, nag-angkon-angkon kita katawhan, useless na, nga naa kay dalunggan, pero wala mo gamita sa hustong pagpaminaw. Na kay mata, kay kalaki pa na part sa lawa sa tao, nasa ulo. Na kay mata, pero wala mo gamita ang gusto nimo nga pagpananaw niya na sa mga useless kay sa mga giingon sa Biblia nga di ka makakita. Sa Biblia, brother Rini, giingon ba nga kung dili maka magmatngon og dili magbantay og dili sabton gid ang nadunggan, bisan pag naa kay igdulong og dulunggan sa mga useless kini kay ang imong nadungog, wa nimo hatagig kahulugan nga husto, wa nimo sabta pag-ayo, ingon nga ikaw, nakapaminaw man, pero wala ka makadungog sumala sa Biblia. Anya, Brother Ronnie, din sa balang kasulatan, din sa Mateo, Kapitulo 13, versikulo 13 nga sa 14, o akong pagbasahon nga Biblia is the Bible. Mao kini ang hinungdan, ngano nga magasulti ako kanila, pinaagig mga sambingay, kay bisan tuod sila magatutok, dili man sila makakita. O bisan tuod sila magapaminaw, dili man sila makabati ni makasabot. O diya kanila mayo gayod nga pagkatuman ang propesiya ni Isayas nga nagaingon, manimati og manimati kamo, apan dili gud kamo makasabot. Og magatutok kamo, apan dili gayud kamo makakita. Gusto gipahayag sa Biblia, gitag na daan sa propeta nga si Isaias nga dunay manimati. Kay doon na lagi igdulongog, pero wa man hatagig husto nga pagpanabot. Wala matnguni ang nadunggan, wala bantay ang nadunggan. Munang giingon ni propeta Isaias, manimati og manimati kamo, apan dili gayud kamo makasabot, og magatutok kamo, apan dili gayud kamo makakita. Na may mata, na igdulongog, na dalunggan, pero tungod kay wala bantay ang mga nadunggan, wala aninawa, wala sabta, o wala matnguni, mo na nga, bisan dunay mga mata, nga nagatutok, pero dili sila makakita. Bisan kunog dunay mga igdulungog o dalunggan,
nga nagapaminaw pero dili kini makabati og makasabot. Unsa hinungdan niini? Brad Rini kung ipadayon sa pagbasa ang imong gibasa sa Mateo. Unsa hinungdan nganong naingon niya nga bisag doon sila mga dalunggan pero naminaw sila pero di man kuno sila makasabot. Ang hinungdan ni Brother Ronnie, bisan aduna sila mamata o dili makita o bisan aduna dalunggan, dili sila makabati tungod kay ang ilang mga kasing-kasing habol na. Dini sa Mateo Kapitulo 13, versikulo 15, o akong pagbasahon nga Biblia, SD Bible gyapon nagaingon. Kay nahabol ang ilang kasing-kasing nining mga tawhana o ang ilang mga dalunggan magalisod sa pagkabati o ang ilang mga mata ginapayong nila. Sa kahadlok nga tingali unyag, makakita sila pinaagi sa ilang mga mata, o makabati sila pinaagi sa ilang mga dalunggan, o makasabot sila pinaagi sa ilang kasing-kasing, o managbalik sila kanato, aron ayuhon ko sila. Bo sa mga kigsunon ang hinungdan diay nga bisan og dunay igdulongog nga nakapaminaw pero di makasabot, tungod kay nahabol ang kasing-kasing nining gingong nga mga tao nga matod pa bisan na sila dalunggan pero dili gid sila makabati nini. Ang hinungdan kay nahabol ang kasing-kasing. Pero kung gigamit sa hustong pagpanabot mga kaigsunan ang atong igdulungog, gibantayan ang atong nadunggan, gibatngunan ang atong nadunggan, gihatagan sa hustong pagpanabot. Unsa ba ang gipahayag sa Biblia, Brad Deber, niining mga tao nga gigamit sa husto ang ilahang dalunggan sa pagpaminaw o gibantayan o nagmatngon gayod sa paghatag sa mga pag-conclude o conclusion sumala sa Biblia, Brad Deber, gingon ba gyapon nga nahabol ang ilang kasing-kasing ini, Brad Deber? Dili, Brad Ron, kundi bulahan sila nga nakadungog. Atong puribahan, padayo lang nato sa Mateo 13, versikulo 16 ngadto sa 17, sa mao gihapon nga Biblia, SDA nga Biblia, kung Seventh-day Adventist Church. Nagaingon ini sa 16, apan bulahan gayud ang inyong mga mata, kay makakita man kini, ug ang inyong mga dalunggan, kay makabati man kini. 17, sapagkat tinuod magaingon ako kaninyo, nga daghan ang mga propeta ug mga taong matarong, nga nangandoy sa pagtan-aw unta sa inyong nakita, apan wala sila niini makakita, ug sa pagpamati unta sa inyong nabatian, apan wala sila niini makabati. Busa matinaw sa gibasa sa Biblia sa kaubang ministro, pagkagamito nato husto sa pagpanabot, husto nga pagmatngon sa atong mga nadunggan, ang imuhang dalunggan kabulahanan, tungod kay gigamit nimo kini sa pagpaminaw, o mihatag ka sa pagbantay o sa pagmatngon sa imong mga nadungog. Busa ingon ni anak ka importante mga kaigsunan pagka mag-angkon kita nga katawhan sa Dios. Unya ini atong panahon karon matag pagtulunan wa may moingon nga dili katawhan sa Dios. Tanan gyud moingon nga katawhan sa Dios. Wa gyud moingon nga katawhan misyawa. Doon na hinoy mga tao nga muhingalan sa pagtulunan nga wa nila magustuhin nga kana iyas dautan iyas yawa. Ang mga magsusupak nga diyan sa unang panahon kang Kristo, ang mga magsusupak diha sa atong Ginoong Jesucristo, giadresan ni Kristo nga sila dili gikan sa Dios, gikan sila sa yawa. Pero sila pod ngadto sa kamaturan nga Dios tungod kay dili man pod sila muyon. Iya punganlan pod nga dili pod to sa Dios kun dili iya pod to sa yawa. Ingon niya na. Pero ngano man nga ang mga tao bisan gapamati, gapaminaw, dili man sila managpakasabot, Brad Rini. Unsa ba di ang gihatag sa Dios niadtong mga tao nga bisag doon na sila mata nagatutok pero dili makakita, doon na sila dalunggan nagapaminaw pero dili gyud makadungog. Kapaminaw tuod pero di pa masuod sa una-una ban, lapos lang gidawat pikas nga dalunggan, lapos nga tus pikas dalunggan. Unsa ba hinungdan ini, Brad Rini, sumala sa Biblia? Ang hinungdan niya na, Brother ni, tungod kay ang Dios naghatag kanila og espiritu sa pagkaburingog. Dinhi sa Roma Kapitulo 11, versikulo 8, ug ang akong pagbabasahon nga Biblia, unang hubad, Cebuano sa King James Version, nagaingon. Nga ang ilhanan ini, Brad Rini, sa unang hubad sa King James Version, ang pinadayag gitawag bugna unya ang Santiago gitawag og Jacobo. Dinhi sa Roma Kapitulo 11, versikulo 8, nagaingon. Ingon sa inasulat,
ang Dios naghatag kanila og espiritu sa pagkaburingog, mga mata nga dili makakita, mga dalunggan nga dili makadungog hangtod karon nga adlaw. Mao ni lisod mga kaigsunan nga mahatagan ang tao sa Dios sa espiritu sa pagkaburingog. Kung naana ang espiritu sa pagkaburingog nga gihatag sa Dios, bisan kunog naa kay mata, nagatutok ka pero dili ka makakita. Bisan kunog naa kay dalunggan, nagapaminaw ka pero di gyud makadungog sumala sa pagpahayag sa usa sa tinun-an sa atong Ginoong Hesukristo nga mao si apostol nga si Pablo. Karon ining panahon, mga kaigsunan tali kanamo nga mga ministro sa pagtulunan sa PBCM nga gidumalahan sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Og dini karon nga kulo ka bildo nga natigayon na sa gingon ko na taon-taon na mapila na katuig. Tali dining pastor sa Sabadista nga mao si Mitchell Bendilio nga hilabihan gyud nga pagpangatake diri sa among magtutudlo. Personal attack na. Dili na ba niya tagaag pagtagad ba ang dugukan sa doktrina sa PBCM? Ako nagtudlo big katumanan sa Espiritu Santo nga magpakataw na may gibasihan sa Biblia ang usa ka tagna. Ang Ecclesiastes 4:15, ikaduhang bata nga mutindog puli. Wala ni siya mo sustain ini ng pastor sa Sabadista. Unya daghan man ni siya mga listener, mga reactor, mga cooler nga pareha po diag kabuot kay ang mga gipang text sa mga texter mugula man pud yang ba. Unya didto siya tago. Nining mga texter niya, inay nga iyang hatagang pagtubag, ang iyang gibato dire kanamo, sama, nga among magtutudlo daw, badlungon, baydor, naglumpong og asawa, iya dahil gikonklusyonan, nga kuno basta maglumpong og asawa, kulto. Karon, among giripyot, tungod kay nasaypa niya, kay dili man ang kahulugan o definition niya ng kulto, maglumpong og babae. Unya na siya texter tungod kay nigamit mi sa usa ka libro nga gisulat ni Leon Maria Guerrero, A Biography of Dr. Jose Rizal, nga atong bayaning Dr. Jose Rizal naghingalan sa Iglesia Katolika nga kulto. Miriat ang iyang texter nga ang Katoliko daw di kulto. Sa ito pa nagpaila siya nga Katoliko, ambot og tinuod pod kung Katoliko man gyud ni siya niya, matud pa niya ang Katoliko dili daw kulto. Atong masuta nga kining texter nga nagapaminaw wa katuman sa reglamento sa Biblia nga kagustuhan sa Dios pagkakatawhan ta sa Dios sabto na to ang atong nadungog atong matngunan ug bantayan kun unsa ang atong nadungog dili ta mubuhi ditso og konklusyon. Ano man kanang pagingon nimo nga ang Katoliko dili kulto nasaypan na nimo pero dili nato ni mapabinawan makaigsunan ug dili nato ipabati ang mga texter ni Bendilio diin mo yung gihimong taguanan nga wala siya mutubay sa diyang among gihubad nga nasaypan niya sa iyang pag-ingon nga basta maglumpong og babae kulto na. Atong paminawon mga kaigsunan ang tingog ni pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio. PBCM, hoy mga PBCM, kami Katoliko dili kulto, kami Katoliko dili kulto ang kamu kay inyong Dios Espiritu Santo nga dakong butakal ayaw ipahid sa among relihiyon nga ikabutakal ni Tomas Eugenio Sr. Basig doon ni nga sakto na ay kay ilang man gibasa tong na sulat ni Dr. Rizal ba to? Kulto ko no ang Iglesia Katolika. Kulto ko no ang Iglesia Katolika. Ilang man gibasa tong na sulat ni Dr. Rizal ba to? Okay? Ako nabati mga kaigsunan ang video clipping din gibasa nila ang komento sa texter nga matod pa kaming mga Katoliko dili kulto. Unya ni drive out og negative nga mga pamahayag nga sama gyud sa pamahayag usab ni Pastor Bendilio nga butakal among magtutudlo naglumpong og usawa kami kunoy kulto. So nagpareho sila kay mao gud po'y conclusion ani ni Mitchell Bendilio nga pagka maglumpong og asawa kulto. So nisikan demotion ang iyang texter pero ninigar nga dili kuno ang Katoliko nga kulto tungod kay didto maguna iyang napaminawan nga nigamit mi sa pahayag ni bayaning Dr. Jose Rizal nga ang Katoliko kulto.
atong i-review o atong paminawan ang pahayag ni Mitchell Bendilio nga siya mo'y nag-ingon nga pagka maglumpong og asawa, kulto ang katawagan. Atong paminawan. Walay relihiyon igsoon nga nagtudlo nga basta relihiyon nga opisya nga Christian prinsipyo ha bisan dili Christian nga ang relihiyon ang ilang Dios gituohan naglumpong og babaye kay mahimutan nas kulto ang ilang Dios gituohan naglumpong og babaye kay mahimutan nas kulto. Walay relihiyon igso. Klaro kayo mga kaigsonan, ang tingog nining pastor sa Sabadista, Mitchell Bendilio nga matod para ba niya, Brad Dever, Brad Rini nga Oo. suwito kay di siya sa hermeneutics. Kita ko nung wala makatuon sa hermeneutics. So nihubad siya, siyang kagulingon nga conclusion, definition nga pagka maglumpong o asawa, babae, kulto. Muna nga sa diyang girepute na to, kauban si Reverend, yatong panahon nga girepute na to, ay dili pagka mabasa o pagka imong ingnog kulto, conclusion kang dautan. Di na ba na? Ha? Ato nang matuki karon. Moto siya. Iyang pahayag kato mga kaigsunan ni Bendilio. So sa diyang among girepute nga si Rizal nagingalan sa kulto sa Iglesia Katolika, mo itong among gingon, ang Iglesia Katolika ba, naglumpong o babae ang ilang mga kadagkuan, ang ilang mga kaparian. Ni-react din itong iyang texter nga Katoliko daw dili kulto. Mo'y na mga kaigsunan, among ipabati ang previous namo nga programa. Ha? Aron inyong mapaminawan, nga kining texter nga nagsunod sa programa namo, tali ni Bendilio, nasa ipanimo do o kinsa ka man nga nag-conclude nga dili Katoliko gitawag o ang Katoliko dili kulto kay para nimo sama ni Mitchell Bendilio ang amo orang magtutudlo o ang pagtulunan sa BBC mo'y kulto kay matud pa naglumpong og babae. O gato po dayon ipabati ang previous sa diyang among gibasa ang libro. O gato po dayon ipabati ang previous namong programa. Kung mo'y conclusion nimo, Mitchell Bendilio nga pagka maglumpong og babae, kulto na si David, tungod kay daghan mag-asawa, mahimutang pud siyang kulto. Amo na siyang ipabati kay previous ka na. Aron nga inyong masayran nga na day nagpakaroon ng tao sa Diyos pero magbantay sa iyang igdulungog. Wa magmatgon sa iyang igdulungog. Wala niya sabta kung unsay iyang mga napaminawan. Okay? Atong ipabati ang mga previous namong programa mga kaigsunan para inyong masabdan nga dinhin dapita kami nanubag sa atake nga gihimo nining pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio. Hayang nining pastor sa Sabadista Mitchell Bendilio. Walay relihiyon igsoon nga nagtudlo nga basta relihiyon nga opisya nga Christian prinsipyo ha bisan dili Christian nga ang relihiyon ang ilang Dios gituohan naglumpong og babaye kay mahimutan nas kulto ang ilang Dios gituohan naglumpong og babaye kay mahimutan nas kulto. Klaro nga ang termino nga conclusion nga iyang gibuhian. Basta maglumpong og babae, kulto Kung na. may Diyos ka nga Oo, gituhan. basta Naglumpong og babae. para niya kulto na rin. Na bisag dili ka Diyos pagka Maglumpong. nalumpong ang babae diyan nimo. Kulto na matod pa niya. Pero na matod pa niya. Pero sa kasaysayan sa usa sa mga propeta sa Dios nga mao si David. Kay matod pa niya. Ang balaod kunos Kristiyan
Sen sa usa sa mga propeta sa Dios nga mao si David. Kay matod pa niya ang balaod kunos Kristiyan o Sara kinahanglan pakaslan ba kuno sa atong kay matod pa niya ang balaod kunos Kristiyan o Sara kinahanglan pakaslan ba kuno sa atong magtutulak. Loading kayo, no? Si Mga David. igsunan. Loading kayo. Atong kuhaan o priba kung ang termino nga imong gibuyan kulto mo ba'y magbasa sa Biblia nga pag maglumpong og babay kulto na ang tawag o siya priba bradiber Na makulto na si David ani. Ato ang kapuribahan. Sila ang kaugalingong Biblia is di nga Biblia kung 70. Ato ang pagapuribahan. Sila ang kaugalingong Biblia is di nga Biblia kung 70 Adventist nga Biblia dinhi sa unang Kronikas kat pagapuribahan. Sila ang kaugalingong Biblia is di nga Biblia kung 70 Adventist nga Biblia dinhi sa unang Kronikas 14 bersikulo 2 ngadto sa 3 nagaingon ini. Og makita nakita ni David og nakita ni David nga si Jehovah nagpahalon nakita ni David nga si Jehovah nagpahalona kani Jehovah nagpahalona kaniya nga hari sa ibabaw sa Israel tungod kay ang iyang ginghari sa Israel tungod kay ang iyang ginghari sa Israel tungod kay ang iyang gingharian gibayaw tungod sa iya kaniya nga hari sa ibabaw sa Israel tungod kay ang iyang gingharian gibayaw tungod sa iyang katawhan nga Israel. Okay, so ato nang ipadayon, Yes, loading kayo mga igsunan, ato nang ipadayon na basahon ta sa Biblia, ang unang Kronikas, Kapitulo 14, versikulo 2 ug 3, matod pa dinhi, og nakita ni David nga si Jehovah, nagpaluna kaniya nga hari sa ibabaw sa Israel. Tungod kay iyang gingharian gibayaw tungod sa iyang katawhan nga Israel. Og si David, midugang pagbaton og daghang asawa sa Jerusalem, og si David nanganak pa, pagdugang og mga anak nga lalaki og mga anak nga babae. Karon kay si David, mga higalag, mga kaigsunan, daghan man siya asawa. Matod pa din niyo, og si David, midugang pagbaton og daghang asawa sa Jerusalem. Aron pangutana, tungod sa conclusion nga gihimo nimo Pastor Bendilio nga pagka magdaghan og asawa, maglumpong og ubay, kulto na si David bay kulto. Ha? Gitubag na nimo, di ba wa ka mo sustain ana? Kailangan kag hinubaran sa imong kulto. Basta maglumpong og ubay, kulto mo nang gibasa na mo si David kay nipahayag manggod ka nga bisan pag Christian man o dili Christian, madiyos man o madili Dios ang ipasabot diyan na pagka maglumpong og babae, kulto na. Karong gibasa na mo sa Biblia, si David daghang asawa, question, kulto bas David? Nisustin ka, di ba wa? Tuwa ka, ditago sa imuhang texter, nga niingon nga dili katoliko ang kulto. Karon atong ipadayon bagyon ang previous na mong programa, atong ibabati ang audio dinhi mga kahigalag, mga kaigsunan nga dinhi ang among paggamit na sa libro o pahayag sa atong bayaning Dr. Jose Rizal nga ang Katoliko gitawag niya kulto. Atong paminawan. atong tanaon bradron wala to dili diferensya ang atong bayaning Dr. Jose Rizal bradron. Okay. Mga higalag, mga kaigsunan, matag tuig ang nasod sa Pilipinas doon nagipagdumdum sa pagsaulog sa adlaw nga namatyan ni Rizal kinang gitawag anniversary, death anniversary. O sa matag tuig mga higalag, mga kaigsunan, laylay ang tima nga ihatag sa gobyerno pahaong in honor sa anibersaryo ni bayaning Dr. Jose Rizal. Hindi karong pagkuhay lang, December 30, doon ay pagsaulog, reverence, nationwide nga pagdumdum Sa matag LGU bradron. Oo, matag LGU Local Government Unit. Yes. Pag magsaulog sila, magbuhat, magbutang og bulak sa monumento ni Rizal. Unay na tima Oh. nga para sa matag LGU nga gihatag sa gobyerno Okay. nasyonal. Okay, din ang pagbuhay, doon ay tima nga gingon din sa pagsaulog 125th anniversary of the martyrdom
of Jose Rizal with the theme Rizal para sa agham, katotohanan at buhay, or Rizal for Science, Truth and Life. So ato ang pinulungan para sa siyensya o sa kamatuoran o kinabuhi. Kunya na po yung kinugang din help us remember him for his revolutionary inspiring words. Tabangan na to pag hinumdum ang mga revolusyonaryo nga inspiring o kanang makahatag o inspired nga mga pulong sa atong bayaning Dr. Jose Rizal. O sa naklaro na to, giingon nga sa tima si Rizal daw para sa agham, katotohanan at buhay. Sa English pa, Rizal for Science, Truth and Life, na di ay ang bayaning Dr. Rizal nagpakita di alang sa siyensya, sa kamaturan o sa kinabuhi. Karon, ang atong bayaning Dr. Jose Rizal kay nagpakita man siya sa maayong panig-ingnan sa siyensya, sa kinabuhi o sa kamaturan. Nilitok ba si Dr. Jose Rizal Bradron sa pulong matawag sama sa gingon ni Bendelio nga matawag daw og kulto kung ang iyang gituhan nga Dios maglumpong nagbabay matawag na daw na nga kulto. Militok ba si Rizal sa pulong cult sa Iglesia o kulto sa atong pinulungan? Reverend, militok si Rizal sa pulong kulto pero dili pareho sa sinabtan ni Mitchell Bendelio nga kulto, pero dili pareho sa sinabtan ni Mitchell Bendelio nga kulto basta maglumpong og asawa. Niya ang pahayag nga atong basahon doon natay libro nga naguluhan o a biography of Jose Rizal, the first Filipino, page 261 By Leon Maria Guerrero. Leon Maria Guerrero ang author niini o nagsulat nining maong libro. Their long walks, we are told, would end invariably with a good humored guy from Rizal. You do not convince me, Father. I do not believe in the Eucharist or in the rites of the Catholic cult. Usa, ang atong bayaning Dr. Jose Rizal, iyang gitawag ang Katoliko o rites sa Katoliko nga gingon niya kulto. Matinaw nga, you do not convince me, Father. I do not believe in the Eucharist or the rites, matod pa, the rites of the Catholic cult. Gitawag ni Dr. Jose Rizal ang dapit sa gitawag o Katoliko, magitawag o kulto. Ang gipasabot ni bayaning Dr. Jose Rizal, nga dili siya makumbinser sa mga pari, pinagi sa ilang ritual lugar, kanang Eucharist, Eucharistia, o ang ilang mga pamaagi lugar. Unya, giadresan niya Catholic cult. Wa magpasabot nga naglumpong bag mga babay ang mga pari. Dili. Kay gawas nga dili maglumpong og babay ang mga pari, mga malamog tigpaminaw sa Iglesia Katolika. Ang balaod, kapag ka magpari ang usa ka pari diya sa Iglesia Katolika, gibawalan sila sa pagminyo, kay solidly, ilang ialagad ngadto ang ilang kinawi sa pag-alagad ngadto sa Dios. Na anong niingon man si Rizal nga Katoliko, sama ba sa sinabtan nimo Mitchell Bendelio? Sa tinuod lang, ang cult nga pinulungan, gikan na sa Latin. Ha? Wala na magpasabot nga kanang kultos sa pinulungang Latin o cult sa English nga naa kay asawa niya na o wala kay asawa niya na o daghang kag asawa matod pa nimo naglumpong ka usa tawgon ka nagbutakal kanya na usa patawag og kulto. Oh, ato debate mga kigsunan ng previous na mga programa. Relax lang mi. Amo lang gibabati tungod kay mao na ang among programa diin na paminawan sa usa sa texter ni Pastor Bendelio nga niingon nga ang Katoliko dili cult. Kami ba'y nagbot-buot niya na mga kigsunan sa pag-ingon nga ang Katoliko kulto? Dili. Gibasa na mo ang pahayag sa bayaning Dr. Jose Rizal nga ang Katoliko gingon niya kulto. Wa siya modawat sa mga ritual o sa Eucharist
Eucharistia sa Iglesia Katolika nga gitawag niya ang Katolikog cult. So nasakit ka karon nga listener ka nga nagpaaila nga Katoliko. Kung nasakit ka, si Rizal may i-blame ni ini mga nining sistema ha. Higala. Tungod kay gibasa lang namo ang iyang pahayag nga ang Katoliko gitawag niya kulto ug wa siya maghubad sa pulong kulto nga kana naglumpong og asawa or babay sama sa sinabtan niya nang gisunod-sunod mong pastor sa Sabadistang tulibagbag dako nga mao si Mitchell Bendilio. Ha? Nakaron. Dugang pagid namo nga ipabati diha kaninyo ang giingon nga gihatag namo ang definition sa word nga kulto nga dili na paglumpong og babay o asawa. Amo gyapon ipabati ang previous namo nga programa. Unsay puri Ay, ba siguro nga- nga definasyon? Sagol, nga sukwahe sa definasyon nining nagpakaalagad ni Kristo, Brother Dever. Okay rin po kami tag-referensya rin. Kining Ilyas mo, kanang Webster Dictionary. Okay. Kanya mo, kinang gihatag, usa sa gihatag nga result, nining pulong, cult, mamanang sa Bisaya, kulto, sa English, cult mo kini. Cult, noun, a system of religious beliefs and ritual. Sa Cebuano, usa ka sistema sa relihiyosong mga pagtuo o tulumanon. Oh. Kaya nga, usa day ka relisyon nga pamaagi o pagtuo sa maong tulumanon. Dili man na gitawag nga naay kay asawa. Wala kay asawa. Naglumpong kag asawa. Busa-butakal ka mo nang tawgon ka o matawag na di kulto. Una-una, nang gamit ka Bendilio ba, supak, bulag, sa kamatuuran, sumala sa hustong pagpamahayag sa mga referensya. Magsulti ka sa imong baba, pinaging mga diferensya. No. Dos pa niya na nga imong gikutlo ang Merriam-Webster Dictionary. Hain pa, nga nagpamatuod. Brad Dever, may tuod sa pulong nga cult. Cult, gamit ang Google Red. Kining wordnik.com. Muusa niyang gihatag nga definition sa kining pulong nga cult. Nag-ingon din a system of religious belief and worship, especially the rites and ceremonies employed in worship, also kultos. Kung sa Cebuano, usa ka sistema sa relihiyosong pagtuo o pagsimba, ilabi na ang mga tulumanon o mga seremonyas nga gigamit sa pagsimba o sa kultos. Wala gyud diha bisag kuliro na lang Bendilio nga naghisgot og asawa nga isa o walay asawa. May ako na nga doble. Asa imong definition na Bendilio? Kinsa man karon. Kanang pulong kulto ha. Mura man imong gilitok, pulong kulto. May siguro nga mupagawas ka Bendilio sa imong kanang referensya nga pagpruiba nga kanang kulto maglumpong nag-asawa. Kaysa nang mabasa sa referensya, ang kulto usa ka relihiyosong sistema sa pagsimba. Busa tanang reliyon nga dunay sistema sa pagsimba, kulto ang katawagan niya ha. Okay, atong nabati mga higalag magigsunan ang previous nga among pagpanubag mahitungod sa pulong kulto. Karon kung balikan nato ang texter nga mihatag conclusion nga ang Katoliko dili kulto sumala sa pagpahayag ni Rizal nga amo pong gibasa. Pangutana, ang Iglesia Katolika ba walay sistema sa relihiyosong pagsimba o walay relihiyosong sistema sa pagsimba? Duna. Sa ito ba kung duna, Brad Rini o Brad Dever, naa sa kahimtang sa pagkakulto. Busa dili dautan ang word nga kulto or cult mga higalag mga kaigsunan. Tungod kay usa kini ka sistema sa relihiyosong pagsimba. Ang Iglesia Katolika dunay relihiyosong sistema sa pagsimba, busa wala masayop si Rizal o wala usab masayop ang mga ministro sa pagtulunan sa pag-PBC sa pagkutlo sa pahayag ni Dr. Jose Rizal. Asa kitaon kung katawan ka sa Dios, gani komentaryo ka nga ang Katoliko dili kulto. Kung tinuod kang Katoliko, nasaypan nimo. Ikaw karon ang nahatagan sa Dios sa espiritus pagka buringog sama niya ng pastor nga imong gisunod-sunod nga si Mitchell Bendilio. Gani sa among programa, sa previous na mga programa, akong gilaras tanan. Appeal me tanan nga dunay relihiyosong sistema sa pagsimba, mulugar gyud sila nga naa sila sa pagkakulto. O galing lang
Kung ang imong pagsimba dili naman haom sa kabubuton sa Dios, diha ka mo conclude nga dili na iyas Dios. Dautan. Pero dautan na. Pero kung sa word pa lang daan nga kulto imong konklusinan nga dautan, saipan ka. Sa word nga kulto imong ingnon nga naglumpong babae kulto, labang sayop. Ha, do, Bindilyo? Asa man ang imong pagkamayang laki? Ha? Taas man kakag-IQ. Nga naman lagi nga kami nga imong giingnan nga mga tinudloan sa piki nga Espiritu Santo, ang among mga pangatarungan, paka-paka man lagi diyan nimo. Wow no. Kanya sigag dawat sweldo sa simbahan diya sa Iglesia Adventista del Séptimo Día niya imong pangatarungan. Wa magkadimao, di ka mauwawa na. Diya mingon na badahin ka nga, nanawagan mi nga ang mga membro sa Sabadistaan nimo hatag namo sa donasyon. Wa mi manawag ka na. Di pod mi mudawat kay di man membro sa Sabadista nga mo ba punto ba? Ganahan uri kag dawat-dawat sa imong sweldo niyang imong pangatarungan. Wa magkadimao. Balikan na to ang pamayag nako. Nganingon ko nga tanan nga dunay reliyosong sistema sa pagsimba, kulto. Dili kay ang kahulugan sa kulto maglumpong og babae. Kay kung mao pa unang kulto sa Biblia si David. Ug gawas kang David na pa may mga katawan sa Dios nga nagbaton og daghang asawa. Kulto lugod to sila. Kung imong sinabtan Bindilyo mo among dawaton kulto, pero kung ibase na to sa pagsusi sa matuod nga definition sa kulto, kanang imo bidulok na sistema sa pagubad-ubad. Nya. Ya, atong ipabati pagbalik nga gilaras na ko tanan. Basta may sistema sa reliyosong pagsimba, kulto na. Itong paminawan. May siguro nga mapagawas na Bindilyo sa imong kanang referensya nga pagpruiba nga kanang kulto maglumpong nag-asawa. Kaysa nang mabasa sa referensya, ang kulto usa ka reliyosong sistema sa pagsimba. Busa tanang reliyon nga dunay sistema sa pagsimba, kulto ang katawagan niya na. Busa tanang reliyon nga dunay sistema sa pagsimba, kulto ang katawagan niya na. Matinaw, tanang relihiyon nga may sistema sa pagsimba, kulto ang katawagan niya na. Busa ayaw pagyama-yama do, Bindilyo do. Nga pagka maglumpong og babae mo na'y kahulugan sa kulto. Ikaw mismo amo ning ma-prove karon nasa sistema sa pagkulto ang Iglesia Adventista del Séptimo Día. Kay tanan god, doon ay reliyosong sistema sa pagsimba, doon na ba di ay ma-exempted ana? Ha? Na kung balikan ta pagbasa, Brad Rini, ang Mateo 3:19 sa Mateo, sa gipahayag kung balikan ta sa pagbasa. Ano ang gipahayag sa balaang kasulatan ng Brother Ronnie, din sa Mateo Kapitulo 3:19, ug ang akong pagbabasahon nga Biblia, ang pulong sa Dios, kamo nga nagapaminaw, kinanglan sabton gayud ninyo, kining inyong nadungog. Caller, texter, o kinsa pa dihang mga sumusunod nining pastor sa Sabadista. Gisabot ba ninyo ang inyong napaminawan? Di ba wa? O di nahatagan kas espiritus pagkaburingog. Kung tinuod kang Katoliko, wa siguro kay sistema sa pagsimba. Kung tinuod nga wala kay sistema sa pagsimba, dili ka kulto. Pero kung na kay sistema sa pagsimba, di kulto ka. Ikasakit na nimo. Matguni og bantay ang imong pagpaminaw. Texter. Og tinuod kang Katoliko. O tao ka ni Mitchell Bindilyo. Tingalig nagpaka-katoliko ra na siya, Brad Ron. Mao man na. Karon Brad Diver, nigamit kas mga referensya may tungod sa kulto, doon napabatay laing referensya, Brad Diver, sa paghatag definition sa kulto, nga kanang kulto, di na paglumpong og babae o paglumpong og asawa, Brad Diver? Dili gid Brad Ron, oh, naata Brad Ron. Kining atong referensya nga the New Webster's Dictionary. Ug mao kini ang gihatag nga definition ining pulong nga cult sa page 97 atong pagbasahon nagaingon ini. A system of religious worship, a creed or sect nga kun sa Cebuano atong pagkahubaron usa ka sistema sa relihiyosong pagsimba, usa ka pagtuo o sekta. Na. Klaro kayo sa dugang referensya nga among gigamit. The New Webster Dictionary sa word nga cult sa noun. A system of religious worship, a creed or sect. Usa ka pagtuo o sikta. Mo nagihatag nga dugang definition. Hain pa Brad Diver kung tanaw na tong referensya nga dili diferensya sa paghatag kay kining
cult naman ang gingon nga creed, usa sa definition nga gihatag sa cult, creed. Pagtuo. Unsa ba gihatag pod nga definition kung adtuan ta ang pulong nga creed, Brother Iber? Oo, mo gamit ang Google bro doon. Kining Oxford Languages mao kini ang gihatag nga result nining pulong nga creed. Nagaingon ini. Creed, a noun, a system of Christian or other religious belief, a faith. Kung atong ubaron sa Cebuano, usa ka sistema sa Kristiyano o uban pang relihiyosong pagtuo, usa ka pagtuo. Ito na, ang creed nga gikan gidefine sa cult, usa ka system of religious belief, ma-Christian man o dili Christian, basta dunay belief, na diha ang pagtuo or creed, define coming from the word cult. Cult. Lumpong babae? Binilyo, lumpong babae ang kulto? Or creed? O, dili. Karon ito ang Brother Rini, Oo. sa Biblia, kining pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo, gitawag ba usab kini og sikta or sik, Brother Rini, sumala sa pagbayag sa Biblia? Gitawag ya po na sikta, Brother Ronald, or sect. Okay? Dini sa Acts chapter 28 verse 22. Sa English nga version sa 70 Adventist Holy Bible? Oo. Sige. Ang gingon. But we desire to hear of thee what thou thinkest for us concerning this sect. We know that everywhere it is spoken against. Dunay giingon for us concerning this sect. Kung basahon ni Brother Rini sa Cebuano nga hubad sa Biblia nga 70 Adventist, unsa gipasabot nining gingon sect. Sa mo lang yapon nga verse sa Buhat kapitulo 28 bersikulo 22 Cebuano sa SDA Bible nga gingon. Hinoon buot kami maminaw kanimo kon unsa ang imong mga hunahuna kay may tungod niining maong pundok kami nasayod nga kini ginasupak bisan diin. Gitawag nagpundok ang sect or sikta. Sect or pundok. Sa lain naman nga bersyon sa Biblia, Brother Iber, unsa naman po ang pagkapahayag nining gingon sect or pundok nga mao kini ang gi-address o gitawag sa mga tao ngadto sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo. Oh, sikta na siya, brethren. Oh, ato pagkapribahan sa Kristohanong sa New World Translation di ay. Bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan pero sa Cebuano version imo basahon, Brother Iber. Oo, brethren, mo sa Buhat 28:22 nagaingon ini, apan gusto namong maminaw nimo kung unsay imong mga hunahuna kaysa pagkatinuod kun bahin niining siktaha or sect nahibalumi nga kini ginasupak bisan diin. O sikta or siktaha ang gipasabot. Kay pundok ko na, dili siya singular. Group of people, pundok, usa ka sikta or siktaha nga giingon sa mga tao diha sa mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo. Unsay katawagan ini, Brad Rini? Nining mga tao o pundok nga giingog sik or sikta sumala sa pagpahayag sa Biblia. Gitawag na sila mga Kristohanon, Brother Ronnie. Dini sa ang buhing pulong sa mga Buhat kapitulo 28 bersikulo 22. Apan buot kaming maminaw kung unsay imong gituhan tungod kay ang bugtong namong naibaluan may tungod sa mga Kristohanon mao nga gidaot gayud sila bisan asa. Busa kung kinsa katong pundok or sik or sikta nga gitawag mao ang mga Kristohanon. Ang mga Kristohanon mao ang mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo. Diin kanang word nga Kristohanon didto kana sugdi sa pagtawag sa Antioquia sumala sa Buhat 11:26. Unya, nireklamo ba ang mga tinun-an sa atong Ginoong Jesucristo sa gipahayag o gitawag sila sect nga kanang sect grupo or pagtuo nga munang kahubaran sa kulto? Wa. Tungod kay dili dautan ang word nga creed or sect nga gikan gidefine sa word nga call. Na asa kitaon, bindiliyo ang imong pagingon nga pagka maglumpog babae, kulto. Ha? Pero tigid nimo do ka mabuhat-buhatog istorya matumutumoon ba?
Ha? Wa nas lugar. Instead nga imong pangitag pamagi ang pagsupak sa gigamit namong basyanan sa pagpakatao sa Espiritu Santo, wa ka mo sustain. 4:15 sa Ecclesiastes. Nga naman, bulyaso man ka. Ha? Lipaghong ka man sa kauaw kay itry nimo og pagsupak pero wa magkadimao. Pero brother Deber, ang mga katawan sa atong Ginoong si Kristo gitawag Kristohanon, gitawag sila sik or sikta o sa kasikta, pundok o pagtuo. Kini bang Iglesia Adventista del Séptimo Día, brother Deber, gitawag ba pud sila og sik sumala sa creed, kakining creed, mao man ni siya ang kauban sa sikta. Creed pagtuo nga mo'y definition sa cult. Sila ba pud gitawag ni sila o aduna ba pud sila pagtuo o creed sumala sa Biblia, sumala sa ilang basahon, brother Deber. Oo, silang basahon, brother. Naa sila usa ka creed atong pag-aprobahan sa kining ilang basahon, Seventh-day Adventist belief, a biblical exposition of 27 fundamental doctrines. Sa page Roman numeral 7 o Roman numeral 8 nag-iingon ini. Adventists have but one creed, the Bible and the Bible alone. Nga kung sa Sisibano, ang Adventista adunay usa lamang ka credo, ang Biblia ug ang Biblia lamang. No na, ang Adventista or SDA, usa ka creed or credo, pagtuo nga may gibasihan sa Biblia. Unya mao ni gidefine gikan sa cult, creed. O di kulto gyapon kay doon na may sistema sa pagsimba, a religious system of worship. Unya matud pa sa inyong basahon, Seventh-day Adventist belief, Adventists have but one creed. Nga sa ato pa, ang Adventista doon ay usa lamang ka credo, ang Biblia ug ang Biblia lamang. So doon na mo sistema pod sa pagtuo. Religious system of worship, definition sa cult. Pero kana bang inyong religious system of worship or creed or sik maubay ilhanan sa matuod nga kulto nining among kapanahonan, nining atong kapanahonan? Dili. Tungod kay nahibalo kami o bisan kinsa nga fundamental doctrine sa Iglesia Adventista del Séptimo Día nagbantay sa pahulay nga Sabado. Kana ba ilhanan, brother Rene, sumala sa pagpahayag sa Biblia nga ang mga nagsimba, dunay relihiyosong sistema sa pagsimba nga mo'y definition sa cult, mao ang pagbantay sa adlang igpapahulay sa Sabado, brother Rene? Dili gina matuod nga ilhanan kon kita katawad sa Dios ang pagbantay sa adlong pahulay kay matud pa ni Apostol Pablo dinhi sa magandang balita Biblia, Colosas 2:16 nagaingon. Tagalog nga magandang balita Biblia. Oo, nagaingon. Kaya't huwag na kayong magpapasakop pa sa anumang alituntunin tungkol sa pagkain o inumin, tungkol sa mga kapistahan, sa bagong buwan o sa araw ng pamamahinga. Kung ang imong sistema sa pagsimba, religious system of worship, cult, nga nada di ang creed, nagpadayon sa pagbantay sa adlang igpapahulay sa Sabado, dili kana mo ilhanan sa matuod nga may relihiyosong sistema sa pagsimba. Ngano, matud pa ni Pablo, kaya't wag na kayong pasasakop. Matina, wag na kayong pasasakop sa anumang alintuntunin tungkol sa araw ng pamamahinga. Ginipyot ni sa nang labay nga mga programa ni Mitchell Bendilio nga gipasabot ni Pablo nga dili pasakupan nga pahulay mao ang seremonyalo kay tulumaning pahulay. Tuluman nga gitawag nasuod sa seremonyal. Yearly, monthly, o weekly mo nang nasuod na tanan diya. Dili kuno ang gipasabot ana ang weekly kay ceremonial kuno, ang yearly lang kuno monthly. Brother Deber, wa ba tay version sa Biblia nga gipasabot ni apostol nga si Pablo sa Colosas 2:16 ang dili pasakupan nga araw ng pamamahinga mao gyud ang pahulay sa semana, Brother Deber? Ikapitong adlaw, brethren. O mugamit tag easy to read version nga Biblia. Sa mao ra gyapon nga verse, Colossians 2 verse 16 nag-ingon na niini. So don't let any person make rules for you about eating and drinking or about Jewish customs, close and open parenthesis, festival, new moon celebration, or Sabbath days. Dayon na ay footnote diri regarding niining Sabbath days, atong pagkabasahon, Sabbath days. The Sabbath day, then gi-close and open parenthesis, 7th
day of the week. Isag diha lang, Brad Dever. Ikapilang adlaw kining pahulay. Ikapito ang gipasabot, Bradron. Sa ato pa nasulod sa simana mao nang Sabado. Wabi supak sa unang panahon nga mao nang pahulay. Pero pag-abot sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, gipahayag ni Pablo dili na pasakupan ang araw ng pamamahinga mao ang 7th day of the week. Karon kun ang mga Adventista del Séptimo Dia, Brad Rini, doon naman po sila gitawag nga creed o pagtuo base sa Biblia. Kita ba po sa pagtudlo ni Master, gibase ba po ang Biblia isip sandinganan sa atong pagtuo? Ang ato Brother Ronnie, nagsandig ug nagbase gyapon sa balang kasulatan kon Biblia. Mao na itong paagi sa creed or pagtuo nga definition sa cult. Ano tay ginatawag og balaod sa misyon? Sa balaod numero 9 nagaingon, gidili ang pagkiski sa kilay sa mga balaod sa misyon sa page 14 sa balaod numero 9 nagaingon, gidili ang pagkiski sa kilay sa mga babae o paggamit sa eyebrow o eyeshade kay supa kini sa kabubuton ni Master. Ngano nga gidili man kini ni Master aron ba supakon ang kabubuton sa Dios o kini ang atong susiyon og ipasikad ta sa mga nakasulat sa Biblia kay kini man ang sandiganan sa pagtuo. Busa ang pagtulunan sa PBC may sandiganan sa pagtuo mao ang Biblia diha po niya na kami nahimutang nga doon na kami pagtuo creed o mao kana ang definition sa call. Ang Biblia, Brad Dever, nga naman nga mo atong gihimong sandiganan, kinsa bang nagtugan nini o kung sa'y katuyuan sa Biblia, Brad Dever? Ang Dios ang nagtuga, Bradron. Atong basahon kining ambuhing pulong sa ikaduhang Timoteo 3 versikulo 16 ngadto sa 17 nagaingon ini 16. Ang tibuok Biblia gihatag kanato pinaagi sa pagtuga gikan sa Dios. Kini makatabang pagtudlo kanato kun unsa ang tinuod ug makapasabot kanato kun unsa ang sayop sa atong kinabuhi. Mutulid kini kanato ug motabang kanato sa pagbuhat kun unsa ang matarong 17. Mao kini ang paagi sa Dios. Kita andam diha sa tanang bahin, hingpit nga sinangkapan aron pagkabuhat ug maayo ngadto sa tanan. Mao na nga matag reliyon dunay sandiganan sa pagtuo, Biblia, pero naman ang paggagamit kung di naman mahisibo ng atong mga pag-conclude diyan na dili kana nahisubay sa kabubuton sa Dios, mao kana ang pagpasabot nga dili ka katawhan sa Dios, mga higalag, mga kaigsunan. Busa na pupos mo ng atong oras, sundin ninyo kami sa sunod Domingo para padayon namo ang paghatag sa mga kamaturan ug pagtubag sa mga atake sa pastor sa Badista nga mao si Mitchell Bendilio. Kami manamilit na kaninyo. Sa ngalan sa mong magtutudlo, Master Tomas D. Hilio Sr. ug sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio, kami manamilit na kaninyo kininyong igsoon Ebanghilista Brother Juan Rolilo Mangalos, ingon man sa mga kaubang Ebanghilista o ministro. Kini usab si Brother Dibs Rizaba. Kinasab Sir Brother Rene Telebrico mingon na lang. Dagan salamat sa iyong pagpamina o pagtanaw og maayong Domingo kanatong tanan.